Okay. Maapil na sa 45 itong kuala na. Napa na. Pusilan man. Aku rin usang mainom lagi. Tang kayata. Sila? Ada memo deh. Ang tamapil. Kung sila yung tao na lagi rin eh. Awak mo sa'yo nilabay rin tao na lagi rin. Kurang ako sa gainod. Lah, paala na eh. Kapoy, style. Kipoy. Ako lang niya po. Ito, may ngawa. Wagin. Paala na eh. Ako lang saan. Ito lang saan. Aksyo kong libat eh. Woo! Wala junk foods. Hindi mo bujuk kayo ko. Ako sa dosa na. Saon niya. Sapa sa mga sa niligo. Kung ikaw, kami off na ko ba? Minum ko na. Niligo yan. Oh, nahurot lang sa kalumnig. Nagnak itong amigo, mga gito sa ikatong sikuan ni Tunyo. Palahubog itong ni mga. Yawa. Tagay ng buwang sa lima ni. Pupong dagig na mo. Mado dyan yung buwang. Maot kay na mo eh. Ulon ko lebih. Oh, Biyo! Bima, Biyo! Ano, nurot na gud? Mulang? Ako nga ikaw po rin. Ako yung kayo ubos. Ano naman? Ako kadawat sa SAP 45 nga. SAP 45? Oo ba? Kayo ubos yan mo? Ano murot ni mo? Hindi na. Gusto ko mainom ron? Hindi mainom niya. Nagil ko kayo. Naku, kuha na sa pao ka ng lumot. Kapagkaon sa kong... Mama? Iho, tapos kuha yung... Kayo, Gigo. Lugar di ka? Tensya time sagot. Lahir ba utok na ko na? Matay. Kuha na juga ikaw. Ganinar, kang ino. Mo na inurot mo. Ako ba ako dyan? Sige, niyagi ka. Eh? Kung sa ako, katakanta pa rin ka ganito eh? Katakanta ako na usay, bro. Lo. Tingin ba? Inana. Baya sa dani ay? Ha? Kung nina. Nang mo nang mo? Hindi, mo nang gasto. Mo ba? Oh. Ya, ako magdugay. Napoy paliton nahan. Lano dia? Ngay bali ko. Tuwa sa no. Ha, bali ko kay napoy. Bali ka? Bali ko. Di ka bali ka. Na. Palak na bali ka. Lagi. Deklaro dia. Oh. Tay, bitaw. Paabot ko diri. Okay. Sakto sa ibalik kay rin. Pag may babayar rin. Kan siya akong pa. Bayro rin. Tusap, may sa ni lakaw. Ako sa niya, relax sa ulam ay. Actually, kung ipat mata no kay. Actually, blurred eh. Ako ni inay nag-inom eh. Balik tong sa katao. Balik ito. Tag ditong balik no? Balik eh. Ako rin sa usara. Dugay gitong balik. Dugo, wala. Oh, amay ka. Biyo. Wang. Sorry. Shut up. Katagay mo kay usar rin. Suon ka lagi. Nabay problema eh. Ano problema mo dai nga? Nga to digana gurot ni mo. Basta. Edward, dapat impi. Oh.
Video kay ka? Ang Ihaya mo ikaw sa. kulosa. Agang rari. Okay, wa ko madaha sa 40 li. Sa 45 ba? Sa 45? Oh. Oh, bari na tadi. Abro okay na. Gi, tagay ta. Imo siya ka. Paabot ko tong usa ka tawo sa si. Isa man? Tunyo. Tunyo, ari basa ba tunyo na? Balik mo ron. Oh, naka tunyo? Ah, sige kita lang. Ako lang tuwason. Nya, ni ko siya. Sige, kita na duwa na kay. Bro. Nabayaran mo kita na ka? Hain. Si ako yung mayroon na niya. Wapway. Wapa na bayari. Ako bala na li. Ah, sige sige. Sa mo kay. May gumunta ko ka. Wa magaisalig mo mga. Probeda ni mo eh. Sige. Ikaw. Ay, pulutan no? Oh. Sige. Kau niya imo man na. Ba. Oh. So, joke na. Oh, may ko katagod sa mo kay. Asa man ni atong ilim nun? Oo. Ano pa? Para man nabili na ba? Oh. Isa mo kay. Nya. Isa may bayar ni. Wa pa na bayari. Ah, sige ako'y bahala ni. Ako'y bahala. Oo ba? Ako'y bahala. Oo, ako'y bahala ng tos. Gamay. Pre, tunyo. Kunan man tani pare Crispy lagi. Abot ko eh. Tungani. May tulo na tani. Oh, ito ko. Ito Dili ko. sa Kuan ba? Para mi kunan di. Kung ko sada. Imo sa kay on na kay. Di ana sa laktaw mo kada. Di man kaibigan pre. Mo gani pagkabot ko ako gani. Ah. Ano siya? Di ko no pa yun ha. Unya na. Dali lang. Ay, di oh. Puto naman ako. Ano na yung botilya? Puto naman Saudi. Puto naman ako. Mangiyo ka rin, istorya sa mundo. Iya, lagi. Dali mo siya. Atin kini. So, nabayaran na ni, wala pa rin. Ha? Boyo nga. Bayaran ni? Wala pa nabayari, siya ko ni bala. Ikaw bahala. Mangihis ako. Mangihis ako. Ikaw bahala ko rin eh. Kuhan nga. Butiyog na, ito kinaminom mo, ito bayad. Sabot mo niya nga. Pag abot na ko, ang problema ni, ikaw kung ibahala sa bayad. Ang timing sa naabot ka, ikaw ka, makamaylan eh. Bida ng inuman. 160 na 160. Gamay ka eh. Sus, pinaram to. Nailay na. Depende na mo, dungagan mo na. Sugot naman pugo kay. Kaya ng inuman. Kita naman duha na bilin dere. O ikaw, sugot ka. Bayaran mo ni, dungagan sa mga kimpi. Aduh, si gamag yung naruha ko pag kwarta. Kani giluha may magabayad ni. Ay, nagagawin kasi nabot. Wala may kwarta ang sabi ako doon. Kaya kanin duha gi magawan. Hari ka din akong balik. Nan man, di ba bayro ni? Ako'y bayad. Ikaw pa, no? Sus, kwarta yung mga sinako ginapala. Ako ni. Ikaw. Nor magayo. Sali ko na mga kwarta ni Sultan ko. Ginapala, ginasako eh. Isa ni sinaharan eh. Ni, eh. Lamig kayo yung libre, pre. Ako ganahan kung inom, pre, basta libre. Pag isa kayo, pre. Ay, sus, sip. Upo ko na. Tanlasa eh. Oh? Hinam na. Naningil, pre. Madirami sa iro, idiring ko makit. Atay na. Paminahuman niya. Bayari, pre. Karong makaulit ako sab. Si. Kuha na yung sudo. Mga pa, okay sudo. Bayari yun, ito kayo na. Sa kalibo ka trumil. Siyo naman yung kwarta, pre. Sa kalibo ka trumil ka ni. Ito kayo, diha kayo. Ilam na, boss. Pinintos ka pin. Pinintos. Ito Ay, kayo. ang ditong usa di dagan ito na inom de. Isahan di tani. Tiglawan pagkasugod ng inom, hanto ng hapon. Stop. Kita mo yung nabutata ni, bro. Ikaw may pasalig. Ikaw ang kabayar na. Siyo naman yung gulda. Kuliro ang natutuhan na de. Buyong. Saan talaga na? Ikaw may yung di bala noon. Ikaw kay katampo dia. Na. Wag yun. Saan na? Sao na, boss. Barangay saman. Barangay. Atay na. Lakay ro tong asawa ron. Ikaw bahala. Bayari di kayo. Makihasan na. Ako na kwarta lagi. Prinda tayo mga hasan na. Ayun ang big. Hasan lahat lang. Uy, Diral sa iyo ron doon. kakain ang resibo dia. Resibo sa hasan lahat ba? Dawat na nagsaad, boss. Di mo daw kailan ni, asa ni ni. Pagka dalagit mo ni bisita na to ni kuan. Unsa? Ano ba mua? Tarang di madana ya. Nagsaw. Per na yung amo, sir. Di madawi. Dalagit ko, sir. Ang mula. Bayad ka ba? Dami ka plate ni, sir.
Pagalayo, arbato. Ari, As ginuang niya. ay, Sir, manguloy mo, sir. uli, ini kato si Buyo may kuanak eh. Kanto si Puyo, sir. Bahala. Bahala. Bahala ka diya. Bahala ka Dali diya. na ni. Bahala ka diya. Yara!